Gideklara na isip epidemya ang sakit sa goma dinhi sa Basilan Province tungod kay 90% na sa gumahana ang naapektuhan. Hinungdan nga girekomenda na sa Basilan Province Disasters Risk Reduction and Management Council ang tibuok probinsya nga ipaubos sa state of calamity tungod sa kakusog sa pagkaylap sa sakit nga Pestalotiopsis nga nakaapekto sa mga plantasyon sa goma o sa kadaot niini. Nagpahigayon og special session ni adtong Lunes, Enero 23 ang sangguniang panlalawigan sa Basilan aron ideklara ang state of calamity. Halos wala nilidahon ang mga goma tungod sa sakit nga Pestalotiopsis nga maoy hinungdan sa pagkalarag sa mga dahon sa punuan sa goma. Sa rekomendasyon sa Provincial Disasters Risk Reduction Council kang Gobernador Jim Hataman Saliman, gipasabot niini nga gikinahanglan nga ideklara aron mahatagan og ayuda ang mga rubber planters. Matod ni Provincial Agriculturist Dr. Sir Haida Agisanda, halos 90% na sa gumahan sa Basilan ang apektado sa maong sakit. Maapektuhan usab ang 16,000 ka rubber tappers ug ilang mga pamilya kansang panginabuhi nagsalig sa rubber farming. Gideklara na usab sa Philippine Rubber Research Institute ang kahimtang nga usa ka epidemya nga nasinati sa tibuok probinsya. Ang sampol sa laboratory test nga nakulikta o gikataho sa PRRI ni adtong Disyembre 12 ug 17, 2022 ni resulta nga ang Basilan nataptan gayud sa left fold disease o Pestalotiopsis ug kapin 8 kagatos ka ektarya nga naglangkob sa duha ka syudad ug usa ka munisipyo, Isabela, Lamitan City, munisipyo sa Tipo-Tipo. Base sa ground assessments ug mga interview, naobserbahan ang sakit sa katapusan nga quarter sa 2021 ug nakasinati sa usa ka sobra nga pagkahulog sa mga dahon sa goma sa ulahing bahin sa 2022. Samtang ang lokal nga task force, mga sakop sa Technical Working Group ug ang Philippine Rubber Research Institute nga gipanguluhan ni OIC Director Dr. Girly Saludo, ang representante sa University of Southern Mindanao ug ang consortium niini, nagpulong ni adtong Enero 19, 2023 kalabot sa pagtumaw sa Pestalotiopsis ding lalawigan sa Basilan. Gipahigayon dayon ang pagmonitor ug pagtimbang-timbang kalabot sa kasamtangang estado sa mga gumahan sa probinsya. Migawa sa review nga mikabat na sa 1,520 ka ektarya nga gumahan ang apektado. Busa giawhag ni Gobernador Jim Hataman sa matag Basileño nga mo-kooperar ug magmabinantayon sa pag-atubang sa bag-ong hagit sa industriya ug agrikultura sa probinsya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!